Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Giuna papakanaog ni Vic ang ilang mga anak ni Wilma aron dili makadungog ang duha sa ilang pakisultihan sa iyang asawa. Gipasadaan niya si Wilma nga anak na mapuyo si Mia uban sa ilang anak ug sa inahan niini. Ang yaya usab nga si Aling nagpundura sa terminal kay wa makasakay atol nga nakita siya ni Chito. Ug dinhi hain kay mas maayog diha na nakasbahin ako nang. Sulduhan ti ka. Ikaw ang muhatod og kuha ni Jennifer. So, daman mo, di ba, sa akong pagumangkon? Tungod nila ni Glenna o Glendon, di ba nang? Ha? Tinuod ka, sir? Oh, sige ba? Sugot ko? Kung mauna, diretso nun tas bahay. Tana. Tinuod ka, sir, Chito? Oo, lagi. Sa pedugayan ta. Tuarang driver dito nga nagsugat ako. Dali na. Oh, sir, ay sugot. Pastilan, kawala ko magdahom. Nga mo ni mahitabo sa akong lakaw. Nga magkita na ta, sir. Salamat, Lord. Tuarang driver na ako eh. Bling! Kuha ning bag ni ng Aling. Ayun na, sir. Ay, ako na lamang. Niya na to nang. Kanaog na. Bling, mula ka kung balik ha. Paabutan lang ko. Dali na nang. Yaya Merta. Diha sa'y nang Aling. Magtipon mo diha sa imong kwarto. Lord, mo kayo kining pagbuot. Dugay kong nakasakay. Aron magkakita kami sa Sir Chito. Nang Aling. Magsabot-labot lang mo si Yaya Merta ha. Tuan na siya. Igo ra ko niyang gihatod tungod sa kiit. Masabot nga wa na kit ko'y pilialan niya. Ug yan pang misulti bahin sa babae. Miyadengan sa babae. Ug may anak na sila. Ug hangtod ang inahan sa babae na doon panifig. Ma? Kain din si Papa. Nanaog sa Lindon. Dili maayo magkasabot siya sa gibati kong kayupos. Ma? Ikaw na lagi. Oh. Asa din si Papa? Mahigyato lang una nga importante. Nga na pang nanaog pa man ka. Dugay man gud mo si Papa. Kaingon kog dili na siya mulakaw. Importante lagi ang iyang atuon. Tanan ha, at ito sa taas. Ma, mura lagi og naghilak ka. Oh. Nag-away mo si Papa no? Uy. Sige na, tanas taas na. Ay, mangmanghod mo ha. Matuog ko no siya ma. Gikapoy ko no siya sa atong pagsuroy. Og ikaw, ang isap ka matuog. Di man ko katugon ma. Uy, gimingaw lang ko ni Yaya Aling. Ha? Ma, pabalikon dayo na to si Yaya Aling na. Lain kayo, guwa si Yaya. Lindo, hindi ako. Ako'y mo atiman ninyo ni Glenna. Dagan magutog bato si Yaya. Magluto, manglimpyo, manglabas sa among uniform. Ikaw, wapan maanad og buhat, ma. Luoy kayo ka. Ay, ma. Mutabang lang mini mo si Glenna, ma. Salamat, anak. Salamat. Ang mahinungdanan nga, nga dili mo malayo na ko. Nganong malayo man, ma? Basta good. Nga dili kit ko gusto nga magkabuwag ta. Si mama sad, uy, nganog gutang magbuwag ta, ma. Kuan, aambot nga no, anak. Usay mo abot lang sa akong hunahuna nga magkabuwag ta. Pero dili ko matugot nga mahitabo ka natin doon. Dili. Naglalis mo si Papa man, oh. Mao nga, gisuroy ka niya kadali. Naglalis mo, nag-away. O dili siya gusto nga, makadungog mi si Glenna. Lagi. Sige na, mapahawayon ako. Ug ikaw, katog na lang, Sam. Sige na. Ug niya na si Papa, ma. Mangutana ko niya, ug giaway ka ba niya? Aris ako. Magkasabot na kita mga bata. O, magkagisulti ni Lindon.
Pero nakasabot siya nga may kipati kong kahiupos sa ilang amahan. Unsa nakakon, tinuod nga daton niya ang babae niya dinhi sa among kaugalingon. Og dili siya gusto nga manginlabot ko niining panimaya. Wa na gid siya kaluoy nako. Wa na. Karon pag yun ako makasuhito sa pagkatao ni Sir Chito. Maayo yun ay kaayo siya ay. Hangtod na sa mga sakop. Naghanda ay sila din nagisweldohan ni Sir Chito. Ang uban, tindira di ay sila karinderya. Wala gawin ako magdahom ay nga daghan yun di ay gisudlan nga negosyo ni Tuhana. Naapag printing press, na ay mga karinderya, o nagmanage pag yun di ay mga sakyanan. Mao di ay, ngayon ora niya ang sape. Yaya, Meta, yayain ako na precious. Hala, Yaya Aling, ikaw lagi na. Kaya na ako si Yaya Marta. Ay, hindi, Jennifer. Gipagamit ni Yaya ni mo Mirta, gihag uniform pagluto. Kining akong apron. Mang nagtuo ko nga si Yaya Marta ka. Yaya, nialagi ka din sa mo Yaya Aling. Ay, wala na ko dito sa ilagtitan ni mo Wilma Inday. Ha? Kanya naman Yaya, gipapawa ka? Ay, dili si tita ni mo Wilma nagpapahawa na ko. Ay, pero ayun na lang, mapangutan na ito dyan. Kinsa di ay nagpapahawa ni mo ya? Sila si Linda nagrina? Oy, dili ay. Dili ay. Dili kayo makabuhat, anak mo nagsuon. Mga buhutan man sila. Pero ayun na lang, mapangutan na inday. Tago na ako si Glina. Mangutan ako. Uy, hala. May balo na hinuurog mga bata. Ngani ako sila Sir Tito. Hala, oy. Unsao naman lamang ine. Hala, to ang nag-isinday Jennifer. Manawag yun nilang dumlindon. Hala, bahala na lamang ni oy. Hello? Hello, Glenn. Glenn na ako ni. Uy, ninawag lagi ka dyan. Glenn, niala kinig sa amo si Yaya Aling. Ha? Diya si Yaya sa amo. Abi ganin ako, si Yaya Mirta nako. Siya di ay. Hala no? Ambi ko na pero mo to ako. Magsulti mi. Tinood lagi akong gingon ni mo. Sige ako, tag ko na. Ayaw ibutangan ng phone. Ha? Ayaw i-off. O laki, sige tayon. Patuula tayon. Kasi hindi ko midyahan lang ko ni Jennifer. Dili ko matuo, oy. Hello, Glenn. Glenn, din na si Yaya Aling. Sige na, Yaya. Oh, talk mo. Hello, Yaya Aling? Hello? Ay, hello. Glenn na. Yaya, ikaw kiti ay. Ingon ka kay mauli ka sa inyo. Ingon ka kay mo bakasyon ko. Kuan, Inday. Wala ko makasakay para pauli. Unya nagkita man mi si Sir Chito. Si Sir Chito ba? Tito ninyo Chito? Gisultihan na akong muli ko kay mabakasyon. Ay wala gayon ako kasakay, Day. Muning, Day. Dali na lang din sa amo, Yaya. Laingan ni mo, oy. Nicole, paya mi si Kuya nga waka. Kay luoy man si Mama nga may matrabaho sa pay. Dali na, Yaya Aling. Ay, kanay, Day. Dili lang muna. Kaya nagsabot man mi si Sir Chito. O, Inday, ayaw lang magsulti sa mama ninyo, ha? Okay raman ko diri silang Inday Gine. Makita lamang niya dito sa school ninyo. Kaya ako may mahatod og makuha ni Jennifer. Laina ni mo, Yaya, uy. Balik lang dini. Ingnan ako si Tito Chito. Pabalikon ka dini sa amo. Please, Yaya Aling. Hello, Yaya. Hello. Ma. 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 Huwag naman si Mama. Ano nagkilak man ka? Wate makauli si Yaya Aling, kuya. Ug ato na ko na siya sa ilang Jennifer.
Pabalik ko na to si Yaya din sa ato, kuya. Tingnan si Mama. Unsa nak? Tuas ng aling sa ilang Jennifer? Ingon si Jennifer man, nanawag daw si Jennifer. Mao ba? Pero ano tayo mahimot lang doon? Glenna, kabubuto ng yaya ninyo. Ano lang si Yaya sa ato, ma. Bingawan man ko niya. Inan lang na si Tito. Pabalik ko din sa ato si Yaya Aling. Glenna, anak. Kuan? Uwan ako ikasuldo ni ng aling. Si Papa ti ay. Mga anak, maglisod ko sa pagpasapot ninyo. Ayaw na ko pangutan, ah. Ayaw na. Nihilak si Mama. Anak ko na ikusuldo ni Yaya. Sultihan na to si Papa, kuya. Kung mo ulit na, sultihan na to, ha. Uday, Glenna. Si Victor. Ganina rin na siya sa balkonahe. Maragdag ka na yun ako na. Unsa naman sa ka. Babe. Huwag ka matikod ay. Huy. Ngano, babe? Ikaw pa. Ganina rin ko ngaglantaw lang ni mo tinis balkonahe. Mura maglawang ka imong gihuna-huna. Unsa naman sad na, ha? Tubagon lang tani mo pang hupaw ta. Ngano pa? Uwawi. Dagan ako mga plano sa puyantang bahay. Oh, nga naman, ipa-renovate ni mo? Kung dili na kinahanglan, ayaw na lang, uy. Ayaw na lang pag-usik sa kwarta, babe. Magpabunyag pa piya ta, ha? Og timing nga, at tugi pabunyagi si baby sa bago tang puyan nga bay. Excited na kay ko makakita, babe. Excited kit kay ko. Tungod sa giingon mo nga, nagkagusto ka ayaw ko. Hangtod na si Mama. O di, sige na. Mubalhin na ta, Vic. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!